Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Mudalit kaninyo ning sugilanon. Layas! Karon o ugma? Karon! Imo kong ihatod o dili? Agay, patamparus ka! O dili! Igo na hinuong ko, nay. Onya, mahuwat kang gokdon og sundang! O dili! Oh, pamilya ko, nay. Kay mulayas na ko. Ikano 28 na ni kahigayon nagipalayas ko ni nanay. Kapait. Ay, ang akong ereng! Oh. Tama! Ay, kabala ka, Lola! Ako'y bahala sa imong iring! Stop! Ali, Ming! Ali, luwas na ka! Uy! Sorry, sir! Di ara imong iring, Lola! Ay, salamat! Dawata kini mong ganti sa pagluwas akong iring, Inday. Usak kaliso sa kapayas? May nagkinahanglan na sa akong tabang. Ang liso. Papaya! Ako si Pia Papaya, ang inyong manluluwas! Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Pia Papaya! Dili siya ang inyong ordinaryong babay. Kay siya si Pia Papaya, ang inyong manluluwas. Tagsulat, Fergus. Ubo sa direksyon, Alan Goliat Acorda. Spinner, Aldwin Acorda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit kaninyo sa SED Marketing Incorporated. Abang sa langit, sa mga bulan sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap ng daanan. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang nababalot. O karon sa atong sugilanon nga naguluhan, Pia Papaya! Papansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Uy, hala. Time pa. Nganong? Hala. Kadaghan na gud ining punuan sa kapayas din Oh. Nanaha ang punuan sa kapayas? Madaha day ang kapayas? Uy, hala kinsa ron? Kinsa rong gisakitan og niutong? Kasakit! Time para ko, time pa. Time pa, may laing tao din Ako raman. Oh, ay kung ing na nga. Oh, Pia? Ikaw ang niago sa kasakit? Nga naman, o sa minahitabo ni mo, gibunalan ka ba ni nanay, ha? Nagmata na dees nanay. Hain man siya, giunsa day kaniya. Nga nung... Wa! Unya nga nung niago makasakasakit. Kay nanganak ko. Unsa? Unsay nanganak? Nakakita ka ng daghang bagong turok nga mga kapayas? Ang ako ng mga anak, gilinyan ako ang akong saha. Gipahimutang nako aron dili magkatak. Unsa? Imo ng mga saha? Mas ato pa, imo ng mga anak? Karon pa ko, manaha na di ay ang kapayas. Ako, manaha ko. Kadaghan tuod naglinya dapit sa koral. Uy, hala, may lain na sa ganito ka kapayas. Uy, man na, uy. Naluwas sa ko. Ay, kakapoy di ang mga anak. Sakit kayo ak pag-utong. Mura
sa di ay mo og tao, no? Ay, kakapoy. Ay, niya may dakong duha ka balde nga tubig. Bubuan ti ka ha, aron mahuwasan ka ha. Inom uga man diretsyo ang akong gibubo. Ay, kung lahuso na lang ka na ako og bubo ang usa ka balde diretsyo sa imong ugat. Sige, aron mawa nga akong tawaw. Sige, niya ha. Grabiha, nakaladok. Grabiha. Uga magdiretsyo. Uhaw, gina ikaayo ka, no? Ay, di apa ha. Ibubo pa na ako ni usa ka balde, ha? Nabusog ka? Gamay. Ha? Duha naman to ka balde ang imong giinom. No. Bago pa man sa kong nanganak, mao nga naginanglan kog daghang tubig. Sige. Sag-uban ti kag duha ka balde, ha? Pia, Tay, nga naman? kadaghan ko ning punuan sa kapayas din sa atong gawas. Nananom ka? Markot ni tanan? Daghan na Gilinya man sa atong kural dapit. Dili na mga Marco, tay, oy. Mga saha na. Mga anak ng tanan ni Pia. Unsa? Uy, pagtarong niya, Pia, oy. Uy, kapayas nga manaha, oy. Naalagi, tay. Si Pia di ay. Nanaha man siya. Tarong, oy. Lagi. Nganong nanagha naman hinoon ang kapayas diha? Nga ako man hindi kapaputol ang usa ka punuan? Nananom ka naman hinoog daghan? Nay, Gahi gid ka. Gahi gid kay kag naog bisag unsaon no? Nay, Gahi kanang- gid ka. Dili si Pia ang nananom, ana, oy. Ako. O unsa? Og sige sa mahimong ilaron. Ako sad. Maglisod ka magkanig barog. Mananom ka na hinoon. Magamit ko man kini. Ay, nahuna-hunaan lang gud nga ako gud nga makanegosyo ta ba gamit ang kapayas. tay. Hilas! Negosyo! Unsaom sa kuno? Ha? Kuan ka na. Hilamay, hilam! Nauna, rin nagdako, Nemo! Kuan ka lang. Hilamay! Atsara gud. Oh, Tay. Tsara! Oh. Hilam diha! Atsara sa imong mata! Naghuna-huna ka na origdaan, no? Huwag ka makakita sa bunga ang mga kapayasa! Ka mga gagmay, ana! Unsao man ang nimos maghimo ka tsara! Ay, kuan ka na ramang pulo ang usa ang gamay. Nagamay og bunga. Kanang mga gagmay diha, igtubuan na ay madagko man pud na. Dagkoon man sa kaklase na. Dili ba piyanak? Ha? O mao na. Mao nga ayaw na lagi labti ang mga kapayas. Good. Maayo na ba may lingaw ko dinhi kaysa magsigil ako lingkod. Nawa ko'y buhaton. Kaha? Makahimo ka kaha sa pagnegosyo? Agay. Naunsa ka? Ako sa... Kasakit sa kundungan. May nangayo na sa dugpanabang. Hoy, stoy. Hoy, ngano ka ay namo po naman sa kanang gamatoy nga kapayas. Gagmatoy kay naa saunan nimo. Kuhaan ko na sa lisanay. Dihaon na mo. Oh. Yeah! Oy. Stop ya asa ka balik dira ay. Ayaw pagdagan. May sugo pa ko nimo, Pia! Animal! Animal ay, dili na maminaw na ako, ha? Buiset yung kang anak, kaka! Uy. Nakadungog ka. Nakadungog sab ka? Niara sa atong duol katong agik-ik sa mga bata. Pero, wa ko'y nakita nga mga bata. Hala, hain manggikan katong mga agik-ik sa mga bata, punyong! Uy! Alam mo ba, ang mataas na LDL o bad cholesterol ay maaaring makaapekto sa kalusugan ng puso. Kaya ako, may dagdag na alaga araw-araw. Sed Panyawan Garlic Capsule. Pinagsama-samang panyawan, banaba at garlic para makatulong sa pagpapanatili ng healthy lifestyle. Mas kampante ka sa araw-araw.
high blood at diabetes. Mag-Sed Panyawan Garlic Capsule ka na. Alagang natural, alagang Sed Marketing. More bitter, much better. Sed Panyawan with Garlic. Produkto ng Sed Marketing. Ay, ambot lang, uy, naadi ay. Naa gani. Wa gani. Ay lamay. Ingo ka na, nakadungog na sad ka. Ha? Pagkadungog na kung ingon sa ka nakadungog ka sad. Nga sa ato pa nakadungog jud ka. Ay, gisuon ko lang ang imong gisulti, oy. Pero wa ko'y nabati. Asa man ang bata din hinga. Mahadlok man ang mga bata mo padool din sa ato kay imo mang singhagan. Pero punyong, may nabati gyud ko ganinang agik-ik. Ay, huna-huna, murakadto. Naanasad, may katawan nasad sa mga gagmayng bata punyong. Ay, gigutom ka ramasing. May bagting nga tingali ka ng imong dunggan sa kagutom. Mga, dali na. Mga tutas kusina na. Kauna kay magpasmo ka niya. Ay, misanting naman ang imong dunggan, o klaro kayo. Bisa unsan lang imong nabatian. Ilom, oy. Ilom. Unsa ka to? Una-huna ko ra ka kadto. Ay, lagi. Huna-huna ito nimo. Gawas lang kung giingkanto ka. Unsa? Tanan yung manood na tanyong. Dali yung. Dali. Asam ni Swepia. Wa man gyapon. Sa iyo giduntan na siya mo anis merkado. Ako may gihapit pa to na akong bayhana. May paghapit ako ganiya sila hada. Ay, laya ko na siya eh. Basta dito man yun yung hapon. Tuon lang ako sa ila. Akong siksiyog na unsa tong bayhana taon. Tinod lagi. Nga lagi babae nga gwapa kayo gapon nga luwas na ko. Hapit ko mahog dito sa kahoy. Nga giluwas ko itong gwapa kayong babae. Akala ka sulti na, akala ka sulti. Tinod lagi. Ikubtan na ng mga tawhana taon. Doolo na gabi. Pagkichismi tabi. Tanaw na to. Habi. Asa to? Pamtaya sa hunon. Asa nung itong mga bata ah. Habi, adaray. Brown kayang buhok. Tas kayo abot sa lubot. Anya, tas og gilong. Puti pag kayo. Gupa lagi. Anya, iya kong gihatagan og buhok. Ang gatagan kong tagbuhok. Palawig tingali kay siupaw man ka. Di man good. Gihatagan mo gud ko niya og buhok para makakwarta kuno ko. Ihatag kuno na ko ni nanay aron nami para palit og bugas. Nga ata ko to. Di nuod ganina. Di gani. Di ka mo to ha. Napaw, nakoy usa ka buhok niyaw. Wala ko matag ni nanay. Oh, awaw. La. Oy, mga bata. Unsa ba na ha? Unsa na? Siya ay nanghambog nga. Kanang makwarta ko ng buhok nga gihatag itong gwapang babae niya. Tinood man ni. Tinood. Unsa ba din buho ka? Bulawa na? Unay. Uy, ang marsa doon sa bulawan. Lagi. Gold lagi ni. Gibrinda man ni nanay. Unya, nadawat man. Dagan ang ganin may kwarta. Kay dagan maghihatag ang babae. Iya mang giputlan iyang taas nga buhok o gihatag na ko. Luto? Nyotis, no? Kisa may pagkasaghatag di mo anak dong? Wako ko kayo ba? Ala? Abay! Hala? Siya! Si siyang tao si... Bay, dali! Bay, piya, dali!
kanang babay. Usa siya? Padung na. Oh, niya padung din eh. Meron ba na ka din oy, nangita ko nimo. Ha? Astan ganina ko gawati mo? Nya, dugay kay ka mo na nakichismis sa kuha ni mga bata. Ate. Kay nundam ba ka na ko? Ha? Ikaw ganito no? Ikaw no? Oh, Matud ba nila kung ang usa ka tawo adunay diabetes, posibleng maigo niini ang laing pang mga vital organs nato sa lawas. Apil na niini ang atong kidney. Maong angayan gayon natong ampingan kining atong mga kidney. Ang SED-COGON mao'y usa sa mga napamatud-an nga herbal nga kapsula nga makatabang sa diabetes ug sa mga kidney problems. Ang kunini ang gahom sa Cogon grass nga napamatud-ang tubag alang sa pagpakubos sa sugar level sa lawas. Apil pa ang pagtabang sa pagpakusog sa atong kidneys nga dili kini makaangkon og problema. Proven safe and effective. Mao kini ang SED-COGON Herbal Capsule. Sunop sa mga makayong sangkap nga makatabang sa pagpabaskog sa lawas. Basta Cogon, lawas baskugon. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin. Ako'y napatingin sa dalagang nababalot. Mga higala sunda uban pa mga sumpay niya atong sugilanon nga naguluhan. Pia Papaya! Sugilanon nga sinuwat ni Fergus ubos sa direksyon ni Alan Gulyat na Corda. Spinner, Alwin na Corda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit gyapon kaninyo sa SED Marketing Incorporated.